Anong kiyata ka dyan? Ganon! Ano sa gano'n? Mudagan! Mudagan! Uy, hinoko. Bangan, sa kamang hipa sa tikimyat ba? Nakaihi na dyan kiniat. Uy! A few moments later. Good morning, Kimyat. Cuman. Andiyan na makuha tada to. Ako ay pili. Mama na si Zaybaon, guys. Didi. Didi pa ka? Di ka nung gatas babutangan. Okay. Didi pa din ang mong bibi, Kimyat. Hindi ba? Aw. Pangipon? Muray lipap. Mahuli pa. Pastila. Good morning, Ming. Kaya mamairing guys, painit na sa buhan. Padago sila na dinangag. Nga na naman iring guys, kada buntag, ari-dari sa buhan magtungko, magpainit pa ni sila. Init ka, Ming. Sige, oy. Wala pa maaga sa gamang tubig. Saan na ni? Pagkala sa tabay dagan. Kamusta man mo klase yapon, Eliakim? Very good. Minaw kang teacher. Nga. Nakaigamang activity. Nakaigamang activity lang? Ano activity nun sa gapon? Hatag lato na magkulong ko ng katungko. Color mo? Color kung siya guys. Kuha na isang color. Taligsik ra baga dito. Kinahanglan ka sa maligo rong mga estudyante. Kaya delikado taligsik-taliksikan. May makakusog ubog sipon. Nga ni guys. Taligsik ka panahon. Mong dapat sud maligo kanunay. Kaya rong di sipon nun ubhon. Kaya kaning taligsik sipon makaubog gajud ni. Resulta basta magsipato taligsik. No dapat sa adlaw ta maligo. Yes no. Kaya madyo nang mukalituguan. Madyo nang mukalituguan guys. Di na ta mahadlok mataligsikan. Kaya mataligsikan ta kanilagi di maligo makalabad jud og promise nakasuway na gajud kog ingana mo nang ligo gajud mga estudyante. Tapos ka bawya? Hoy, mo ni magigama gahapon? Oy, very good. Sa man ni? I can name these things I see in school. Sama ni? Lapis. Kana? Kulis. Eraser. Kani? Hala, sana? TV. Di na TV. Blackboard. Green board. Kani? Roller. Kani? Sana? Buwak. Kani? Langkods. Sana? Langkods. Lingkuranan. Kani? Lingkuranan. Or chair. Kani? Bawang singay. Ano isang ipasa karon Kimyat guys. Halang anong pink man ang imong plug. Di na pink ng plug lang. Dapat kuan, blue o red. No, blue o red benta. Dari blue, dari red. Pink man, sagdi kay bata man. Ano man na to? Si Jamie pili na ng color guys. Colorful man ni isang flag. Baji lagi ako masih saan tama na. Kani? Ano sa mana? Box. Book. Kanang Ug daghan box, pero ug usara book. sila dangana. Okay, kana sa mana? Lingkuranan. Wana? Sa? Wanan? Ano sa mana? Ano ba? Talagi na. Kamitay kanang na. Cabinet. Kamitay. Cabinet na. Mara na imong activity be? Napa. Dapat dapatan ako be. Daghanam lang nag activity na yung anak baji. Alam.
Kagak kakugihan. Dili kan ako. Uy, very good. Ah. Ito di bata. Gara-gara ang bata ka ng ito di. Kuan. Sakitan. Sa may nakabutang lang eh. Ano ko? Circle pictures of things you need to go to school. To go to school ko na. So, isang gilingin na nakimiyat. Diba, nakimiyat ay gunting, wag, kare, lapis, glue, kanipod. Oh, very good. Oy! Hindi, naka-elephant man na. Circle lang na mo agad ko ng mga gamit nga dadalhin sa school. No. Very good si Kimyat. 100 mali ka day. 6/6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Very good. Sa mga batang baji. Oy. Apod. Wow, perfect. Basta mga color-color dyan, guys. Nga ni. Hanas na sa mga color-color. Ano mga ganun isang primerong nahibawan katong yan ay isang mga gamit, mga crayons, mga coloring book kay isang mga pangkoloran. Mama. Dali ra nakamao. Nagamit niya. Ang hini niya gamit. Kunik-kunik. Gamit. Okay. Gamit. Very good. Ano sa day? Gamit na. Gamit yung Very good, Kazo. Very good, Kazo. Haniti na mo kulo. So, na imo activities ba? Pasa ni teacher unja ha. Okay? Pasa ni teacher unja. Ay, napay dyan gamit na bago. Si Hello Kitty, napay dyan gamit rong si Manaha, guys. Mingo ko kasi mong kuko. Kaya hindi mo kukungo. Yan na guys, nagising-ising na square kin ka. Nagpaabot naman ni Jang Bao na nakasazungisi. Andam naman sila guys. Kaya pahatid na silang papagabril. Mga na ron, paabot na silang baon. Inom na silang vitamin si Kuya Kin guys. Kaya madyo na, di dali matakdan ng ubog sipon. Kaya kaning bata, dali rarabazin ni. Matakdan na ng ubog sipon. So, tadyang paim na ng vitamin sa itong machikiting guys. Kaya delikado. Kaya kung naisa matakdan na risbay na. Magtakad-takad na. Sag ako, magdelikado sa matakdan. Kaya nabantay pa kong bibidalton. Madyo nang natapanagang sa lawas ba? Bye-bye Kuya Kin. Dapat mag-iakit to. Sila na si matubig. Parang bukata, manay mo bagi. Wala ka. Amay mo tubig. Sana Naim na ni mo. Hindi. Bye-bye. Wala ka maulitaw. Sa may una, Kuya Kin. Takilid na magba. Alan, sa makwas ligid ako. Kari, tao, uniti. Ka pwede mga banday na manudlay na. Tubig ni Kin niya ha, basi makalimtan. Bye-bye. Dali, kaya manudlay day. Umana nagligo na yung mga badzi. Alibi. Dali na. Dali, kaya mo school na pod. A few moments later. Dah, raming raa. La. Kanang kiyata ka dyan. Garaan dyan ka dyan. Ito ba nagkalang batang kamay? Garaan ka dyan. Ano ka? Ano sa gana? Mudagan. Uy, hinoko. Bangan, sa kamang hipas sa tikimiat ba? Nakaihi na sa kiniat. Sa tikimiat na. La. Nanggising ka na. Ay, hinoko. What? Hindi kurang sipon. Nanggising kiata ka dyan. Tatawa. Sus, hinoko. Ikid-ikid na. Lagi nung ka mo na mag-ikid-ikid ng bataan eh. Kung bugtan na nga itong bugtan na ni. Pangandam na naman hadagang bugtan na ni. Murag ka dyan yung bugtan ubak si Dor. Ikid-ikid naman siya guys sa buyag. Katong. Hello. Nge ka, tikim-kim. Sakay kas nge. Sakay ko na dyan mo tikim-kim. Ikaw ko na nga.
Yay! Pabugat pa, buyag. Bugat man no, budzag na no. Mga pila ka kilos, bibi. Ha? Kinsig ko nga. Biyaw. Grabe pag Aron ton. Yan na lagi na pabutang. Moto ka kuya. Ay, sus. Ay, sus. Ay, nasi sang gara-gara. Ay, sus. Mau din pa ubo-ubo. Ay, sus, you know. Tapi na imong ipok do. Nansa naman dito. Tapi. Ay, nansa nang tapi naman imo short. Papa. Ya, Papa. Ay, shortan. Nangatapi na mag-ipok sa mga batang gamatoy. Uban ko ba? Uban ko. Na makuha na sila sa papa ni Kuya Gail. Oh, uban pa pa. Ngit mga tang kamera. Big, big.